bati, okra, gabi. Mo na siya hinindot sa ditalong siya nga na kay ngano. Mo na siya atong mo na basic needs. Gulay Tagalog, utanon sa Bisaya. O ya magtanom ka mga gulay. Kung dili mga prutas, magtanom ka. Kanang ang yuta, una mo itanom ang imong tanom, kung imong gustong itanom nga prutas. O nga kanang o kundi utanon, imo pa nang patugkon daan. Ya dayon imong butangan yuta. Dayon butangan nimong yuta, imong bisbisan og tubig. O butangan nimong liso. Butangan nimong liso siya. Para ang yuta butangan og tubig. Oh, bisbisan nimo ang yuta. Imong isod og sako, kundi isod nimo og balde, palanggana. Nya katong ang palanggana, mo tong palanggana nga kanang kuan may butangan mo yuta. Nya mo to katong liso, ang mga seeds sa imong nga tanom nga vegetable baron o prutas, imo to patugkon dito sa katong palanggana nga imong butang ang yuta. Mutubo naman. Oh, para mutubo to siya daan dito. Nya ang yuta nga imong tamnan, asa ka dapita magtanom dire. Kundi dito ana. Kundi dito. Pwede sa Oh, dire ana. palitan to ka magtanom dito. Palitan dira magtanom ka. Kay imo nang gunahon ang yuta sad imo sa ding samtang nagpatubo kasi imo mga tanom imong gipaturok sila. Imo sang hinduan ang imong yuta ang imong tamnan. O imo gunahan nimo para ang katong imong gipangtanom dito. Katong imong mga gipaturok nga mga utanon. O katong mga tanom imong gipaturok. Nga prutas. O kung mga prutas baron or vegetable. Orange. Or vegetable. Imong ipakuan dito, gipaturok dito. Paturok dire. O kung imong ipaturok dito. Nigturok na to, kung dagko na to siya, pwede na itanom. Kung ano pa gagamyada? Ang gamay pa kay tanan, dili pa na siya pwede itanom, dili pa na siya pwede itanom makiat kanang kinahanglan nga maklaro na ang dahon, una pa nimo siya i-transfer dito sa yuta nga imong gihiluan para itanom nimo siya dito. Hinuan sa nimo ang yuta daan, una nimo. Ang yuta imong gunahon imong i-cultivate, gunahon ba? Hinduan nimo ba imong gunahon ba guna. Gunahon nimo kanang bulo ba. Gamitan nimo bulo imong gunahon i-cultivate nimo ang yuta para butangan sa tubig daan. yan. Pwede pod kanang magpaabot ka kung mag-uwan naman na siya. Ana naman ang uwan. Uwan na, ay pwede na ton mo itanom ka to imong gipaturok nga mga utanon. O kundi mga prutas o nig-uwan ya diyon. Kanang itanom nimo dito sa imong yuta nga ginuan nya mo to. May kon kanang tagkuan daw kanang atis ba? O mga atis, Atis mga mangga, orange. o mga saging mo na siya itanom sa garden nindot para ang imong garden nindot kita naon kay namunga naman. Ano ba? Nindot kinang garden labi na makamao nakaunson pag garden ba. Nami nagkikuan ba kung prutas? Oh, sus grabe nindota sa prutas. Ano Pwede sad vegetable imong itanom para nami sa vegetable? para panggulay ba. Gulay Oh, na panggulay. pangkaon sa nato ba? Mga vegetable, kanang ana mga talong, Talong ana. bati, Okra. o mga kalabasa, gabi. Mo na siya hinindot sa ditalong siya nga na kay ngano. Kamuti day ba? Mo na siya atong mo na basic needs nga Basic. mo ay pinaka dali nga kanang kuan ba. Dali. Mo ay usa sad sa pinaka dali o gamitonon sa tao ba. Mga Dali basic kay needs para kanang kuan para masudkan. panggulay kanang Pansudan. para pangulam, Ulam. Sudan. pang sa Bisaya pa sudan. Mo na siya hinindot ingon ana. Wala lamin na naman okra nga na ba talo. Oo, okra nindot gina siya itanom sa ingon ana kay kanang okra vitamins po kay na. Vitamins bitaw na. Oh, vitamins kinang okra kanang kalabasa. Basta lamin Oh, kini kanang- kalabasa daw. Oh, lami kinang kalabasa niya. Nindot sa kira siya itanom kay May pa dali ra mabuhi ba. Unya, dali ra siya mabuhi. Unya kung mukatay siya, nikatay niya mamunga na siya. Katay din na. Oh, mukatay na siya. Mukatay dito, katay Ay doon. nga na ba? Nga na. Baliktad. Katay dire, katay dito. Daghan na. Mamunga siya daghan kistanan. Oh, nindot kalabasa dai Oh, katay ba? nya ang bunga na dako kay imong dokdoon. Hala. Oh, nga na, baligya, pwede na ibaligya siya dako kistanan na. Baligya. Nindot mo na mahalin dag kon kayo. Oh. Dagko kay kwarta.